Si Herodes kamoy nagmando sa Galilea, nakadungog may tungod sa tanang nangitabo o nalibog siya pag-ayo. Kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga bibalik si Elias, samtang ang uban niingon pagayon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Mingon si Herodes, gipungkutan ko na si Juan, busa, kinsa man di ay kining tawhana, nga daghan bang mga mabutang, ang akong hidunggan may tuod kaniya, o midugang ang iyang tinguha sa pagkikita kang Jesus. Mga igsoon, Banghelyo sa atong Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Kung nagani kita'y tuyo sa katao, maningho kita magkikita kaniya. Pero ang kining pagkikita kaniya, dahil ka nang gitawag kay intensity, murag linog na siya, no? Intensity 2, 3, 4, no? O bagyo maka, no? Ano siya may intensity, may degree. Depende kung unsa man ka-importante siya sa tuwa. No? Sa atong gospel karon, duha ay una si Herodes nangita kang Jesus. Nangita siya sa Jesus. Mao gani na sa mga komentary masulti sila nga. Unsa man kining good news o may balita kining ebanghelyo karon kay very very short lang siya. Pag tulong gani ka kuno. Oh. So ang good news kay tungod kay diri sa kuan ba sa pinakakatapusan sulti diri og bidugang ang iyang tinguha sa pagkikita kang Jesus. Gusto niya makita si Jesus. Oh. Karon tanawon nato nindot ani nga i-compare nato no kay sa gospel o sa Bible na may mga tao na gusto makikita kay Jesus. Baliban ani kay Herodes, ato i-compare siya kay Zacchaeus. Si Zacchaeus nangita kay Jesus tungod kay siya'y gamay nga tao, mao to nagkuan siya sa sycamore tree, no? Ato siya dito, he climbed this sycamore tree just to see Jesus. Pero ang kalahian na yun, kanang si Zacchaeus, pagkatapos magkikita siya kang Jesus, nausab siya, nabago siya, then he began to follow Christ. Si Herodes, nakikita, no? Gusto niya makita si Jesus, pero na siya motivation, intention for entertainment lang. Kumbaga curiosity lang. Curious lang siya makita kung kinsa, ano itsura, o si Jesucristo, no? Wala siya intention nga mag-usab ang iyang kinaiya, wala. No? So, that's only for show. That's only for curiosity. Okay? Alright. So, wala na ito po. Lahi ang mga intention, lahi ang mga motivation. Depende kung unsa ato intention makikita kay Jesus. So, mauna ko itandi nato diri sa ato asad, dili ang yun nga ka na, tungod kay nagsimba kita, kanang ma-change na kita, no? So, depende sa atong motivations pag-ani diri sa atong Ginoo. Depende kung unsa intention, motivation nato o pag-attend sa misa. So, mao ang importante sa tanan na makita ko nato ang intention nato, motivation, no? Okay. Ikaduha nga punto dapat makita nato diri sa ato ebanghelyo karon ang gitawagan ning konsyensya nato, no? Ang question diha unsa man ang kahimtang sa atong tanlag o sa atong konsyensya, no? Kita ra gyud makatubag malinawan ba, malipayon ba, o ang atong konsyensya gubot o madlukon ba hinoon. Diri sa ebanghelyo makita nato kay Herodes nga iyang konsyensya dili maayo.
gubot gid kaayo, no? Nga naman, tungod kay sa iyang binuhatan, ang asawa sa iyang igsuon, iya gipangasawa sa si Herodias. Unya, para di mahunong na ang comment kay si Juan Bautista, gibarugan ko niya ang iya pagka-Kristiyano, no? Barugan ko niya iya kung gisulti, no? Nga dili maayo nga manguha sa bang-asawa kikiapid. O niya, di ba ganahan si Herodias, di ba ganahan si Herodes, marag ipapatay niya. So, ang konsyensya niya hugaw, di siya makatug, no? So, mauna nga, kanang gusto niya makikita sa Yesu Cristo, may tanaw niya kung unsa ba, etc. Okay? So, diri, makita nato, katulad nato, ang tanang matang sa sala, sama sa pagpatay, sama sa pagpapanapaw, sama sa pagpangawat, o uban pa mga sala, no? O di makatandog bitaw sa maka-apekto gudi ay sa atong konsensya. Okay? Kung dili kini nato basulan o ikumpisal sa pari, dili mahapsay ang atong kinabuhi. Pero kung maginulsol kita, magkumpisal kita, ang atong konsensya, maayon na siya. No? Makalakaw kita nga walay kadlukan, di katulad ni Herodes, o makakaon kita na may ganado kaayo, o importante sa tanan na kita ay kalinaw tungod kay makatulog kita og maayo. So, ang pag-approach nato kay Jesu Kristo, dili pa sa basta ato examinan gyud ang atong kaugalingon tungod kay makapekto na sa tanan. Every time magbuhat kita og sala, then hinautunta we have to seek the sacrament of confession aron ang ato kining konsyensya pagmaayo ug malinawon kita. Amen. So manindog kita para sa atong